Mao ni hinungdan igsoon nga naidagang magtiayon nga grabe ang ilang prayer, wa gitubag sa Ginoo, dugay na kayo. How many years sila sige luhod, sige hilak pero wa gitubag sa Ginoo nganuman tungod na igsoon kay napa sila gitaguan. Tungod na igsoon kay napay isyu ang ilang kasing-kasing. Tungod na mga igsoon kay ilang kasing-kasing na ay mga butang nga angay pang isetol. Napakay gidumtan, dugay na kayo. Ingon ka nga imo nang ipasaylo pero magkita mo di ka managad. Kabanday mo? Mao na igsoon bantayan na siya kay hangtod di na masito lang isyu sa atong kasing-kasing, posible nga atong pag-ampo makawang lamang. Posible igsoon nga atong pag-ampo dili matubag sa Ginoo. Posible nga atong pag-ampo dili madawat sa Ginoo ngano man. Kay nga atong kasing-kasing igsoon gitan-aw sa Ginoo. Sultian ko kamo igsoon. Before si Lord mo tubag, mo response, no? Before ni Lord ibubo ang katubagan sa atong pag-ampo, susihon usa niya nga atong kasing-kasing kung kapiyalan bata. Susihon usa niya nga atong kasing-kasing kung angayan bata.